Ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo bahin o Transfiguration. Pagkabalhin sa dagway sa atong Ginoo. Ang Transfiguration, ang iyang definition ba? Transfiguration, or death. Death ceases sa kamatayon, mawagtang ang action. It freezes action. Marag mamatay ka, maglihaw ka dili, patay ka. It brings one's life to a point, but not fading away to extinction. Mao nang transfiguration. Kung atuan ang sabton, ang transfiguration, nagpasabot ka na to, nga dunay kamatayon, kasakit, o aduna kanang not fading to extinction, nga naalang gihapon, namatay pero naalang gihapon. Simple ra kayo, kung imo napan, daghan kayo mga pakapin sa mga sa mga commentators. Kay ang lisod sa transfiguration, kung ato yung summarize barom dali, giingon na nako nga transfiguration, pagkausap, pagkabanhaw, pagpakita sa Ginoo unsay mahitabo niya in the end. Dili lisod kanang why. Ang lisod nga question mao ang how. Unsaon pagkabot sa transfiguration. Ang transfiguration na tayo problema kay Ginoo naman. Pero ang lisod ang how. Maunay nakapataas sa commentary. Kaya nga naman, daghan man ang mahadlok sa how kaysa why. Pareha ko lang atong Ginoo dito sa tanaman sa Getsemani o sa Jesus Christ Superstar. Ni ingon ang Ginoo maayo lang ka sa why pero dili sa how. How will I do it? How unsaon ako pagkabot ang pagkabanhaw, ang kanang ipakita niya sa transfiguration. Mao'y sayon. Ang lisod ang how mo ang pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw. Sila Pedro nakatug siya. Di ba tayo ganahan nag-istorya sila sa Ginoo. Si Elias, bahin sa iyang kamatayon sa Jerusalem, katug sila, mga pagmata nila, lagi, ibutang na rin nga, ganun sa kibaw, unsa to iyang gisulti. Mao ka na siya, nga. Sa Ebanghelyo, atong aninaw nga sumala sa Ginoo sa Ebanghelyo nga gisulti kini sa Ginoo ang iyang transfiguration o gipakita sila sa transfiguration. Kay una sa Ginoo pagsulti ang iyahang pagpasakit, pagkamatay. Lisod man na kayo, ma-discourage man sila, mo gipakitaan sila sa transfiguration. Ang dulnga nato. Mao ang pagkabanhaw, ang atong happy ending. Dili ta sad ending, happy ending ta. Wa kay kabalak-ana, makahumuan lang ka sa
ah, how unsaon pagkabot, Ginoo na'y bahala nimo. Pero naa dang lisod, tingaling makatuog ta ana. Pagpasakit, pagkamatay. Una, life ceases ang kinabuhi freezes to action. Wa na si limang ka ana, muwan ka ana. Pero ay kabalaka. Kana bitawng alibangbang, di ba? Sa di pa na maalibangbang, caterpillar. Caterpillar calls the end of the world. God calls butterfly. Ang gitawag sa caterpillar, wa na siya, human na siya. Apan wa pa, mahimo pa siyang butterfly. Mao ka na kita. Ha? Apan ana, mao ka na, nga tungod sa how na ay mga kahadlok. Ang mahal nga Birhen Maria, ayaw kahadlok Maria. Ay, kabala ka. Ngayon si Gabriel, si San Jose, giingnan sa siya, ayaw kahadlok pag mga asawa kang Maria. Sagdi lang na mo binuang ni mo. Lalima ka mga asawa ka, waka kibaw, kinsay bahanan ni. Og ingon ni ana karon, ambot lang ka, mga asawa ba kayo, mabdo sa manadaan? Mauna, ingon ang ilay kahadlok, Jose. Pagbuot ka na sa Ginoo, ay kabalaka. Si Maria, saray kabalaka, Maria, kunsaran ka sa Espiritu Santo. Mauna, nga sa Biblia, daghang kaingon nga, ayaw kahadlok. Padayon, kay ang atua nga dulngan, mao ang kadaugan. Dili ang pagkapildi. Kay, nga naman, atong gituman ang kabubuton sa Ginoo. Imong tumanon ang iyang kabubuton, iyaha, dili imo. Ikay naghimo, pero iyaha ang kabubuton. Mauna nga, ang atong ending, happy ending. Dili sad ending. We will end up in victory, not in defeat. Ingon ni ana, ang atua nga dulngan sa pagtuman nato sa kabubuton sa Ginoo. Ang atong dulngan, dili ang caterpillar, kundi pagka-butterfly. Padlupad na. Adto kita sa Ginoo. Mao ka na karon ang piyesta sa Transfiguration. Basta makuha na nimo akong hamubo nga pangagpas ba. Wa na samok ana ra. Muagi tag kasakit, kamatayon. Kinsa nang pagbuot sa Ginoo, iyang anak nagantos, gisakit na matay. Naghumana na ay kabalaka, there is this reward, Transfiguration. Pagkahimo nga alibangbang, dili lang sa pagka-caterpillar. Hinauton ta nga kita, naam kita mga kasakit, ingnon ta sa Ginoo, ayaw kahadlok, sige lakaw na. Nga naman, iyahan ang pagbuot. Kay iyahang pagbuot, siya sad ang muhimo mupadaog kanato. Kay makadaog ta, not because of our own righteousness, kundi ang sa Ginoo nga pagbuot. Nautunta, nining masunod nga mga adlaw sa Lent. Naunta ka nato ang kaisog, pagpadayon, pagpuasa, pagpenitensya, pagampo kay anaa diha, atong kuhaon, di ta kinahanglan nga mo pasan kay bugat,
tuman lang sa imong mga ginikanan, tuman sa sugo sa Ginoo, mao nang gipadahan niya si Moises, si Elias, ang atong Ginoo, dili paigo ang duha ka tao, si Moises o si Elias, ipadagi niya iyang anak aron kita mosunod. Mahalang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Manindog palihog.